Hello guys, welcome to my YouTube channel. Dakam dito pag pagpishingan. Ang dami dito Koreano ni Hyungnim. Hyungnim. Anyong lalakap dikan. Jung, gumitak na nay. Nay, talo kami nay. Kadwa. Igo, yung. Igo, ang kanya na. Yung panel. Ano ito? Igo, ano yan? Guys? Sandi na ako. Shop. Malugugay. Ore kita. Igo. Cara ka pala tigis pa direct adalah nga beauty pizza. Potong ke. Titiapam mino ko na eh. Titiapam mi pids. Nung tingad do kag sarak pala gas. Limit, ano yun yan? Ang gastos mo. Ulo bisukol. Paunay kang palitry. Gastos Kasla na lang ya. Kasla tala kasla Sanchez Mira lang ya. Jay ko, aw, ano? Away ko lang. Away. Diyan eh. Kita na diyan. Yan. Nakalakmod mo kami na. Pakita na yung ko pa. Dawai pa yung iya. Ni again ni pati video. Yung name. Kapsod ba ito, Padre? Kung tanda ka. Te Koreano nga ka na. Ne, titi ko. Gayim may Koreano iso ti para ano. Iso ti hustler dito nga para fishing. Oo na yun eh. Ay kamot agin Jong. Basta kay amin dito Pilipinas ko no. Ang jok sa kita ka pala gisa ya. Pali. Na bagdayeta nga matunaw. Na social gamente kan dito. Barata nga min gas kan biso ko ka. Kaya ada bulate. Anda kaya bro. Diat keslar aro. Kada gurame. Parang gurami tao eh. Tilapia, sila tilapia. Ay ganaman din naman. Ano? Kumaling araw. Awan tanda ka bakti. Ito kalkalit to eh. Nangalan na ako nga panggot tayo. Nay. Gusto ko may boss. Ako kayo sama na. Sama tayo kadwa ta. Ikam ko nga plastic na. Napastay. Napastay. Ikam bungon na tanong ka. Makanda ka. Bungon ta kananda. Next dyan naman. Tumaan naman kasi ko. Idwa talita na yan dito na. Naman, nabayag dahil. Matrabaho ko na. Bungo naman tayo plastic. Yung nim. Mall ko gero niyo. Bungo yun. Bungo. Masisya. Ulin na sa Samsung ah. Samsung ah. Kita mga mindeta, matunaw. Kaling dangaro. Nag-stagnan sa di baba, di ka nandan tumula di baba. Nakala? Ayay ko pinagkasyanan ko na Ronald Ayay.
Puligusan. Hmm. Ika 58 ikan. Ito yan. Ito eh. Kapag ka lang mas laik, inapoy. Nanti baka dalawa. Kiyam tarupa ka. Kiyam tarupa ka. Tarupa. Pagkel. Alisto. Pagkel. Alisto. Tumangkel. Tulo na yun. Stoy. Alin ito dito na eh. Yung kalingan na. Hindi ito eh. Daklo na ito. Simay na. Bisa multawad nga tamo dito. Daklo na. Toy. Toy. Alipit mo ah. Alipit. Yan na, kastoy. Baliban ni dito ah. Girls. Nagsasarag ko yan ah. Ano tayo sasarag ko patre? Bisukol. Ah, dito ah. Nagkamatag ah. Kita mo dyan yun. Pare. Yan. Siguro iti mo nung minuto. Sayang. Basta dekat din. Narikat na kalat ka. Nay, nakalat ka doon, may. Ay! Yay! Ay! Sarang. Oh! Pali! Hindi tumangga. Tumangga ande. Natan? Oh, detan nay, dan alamin. Yo-ho! Oh, okay. Yo. Yo. Ano yan? Karpa yan eh. Yo. Kugi. Pagitong tiyan eh. Kaan eh. Wow. Tinay lumaktoy. Tinay jong. Yogi yo. Chong. Ito nih. Stop. Dapulutan na bro. Ayo. Cari yung ninyo. Dapulutan. Kasama mo ganyan mo. Nay, comment down nakaala. Magtaklo. Kasi yung timan bro. Ingatuman. Ay, sana. yung Chario. Oh. Ya. Ang dinanam yan eh. Itulog-tulog yun. Karpa. Nag-iisang ikaw. Nalagsit siya. Nakaraning mo tayo. Bakit mo yan? Ada makan dagangan. Pag ito ma. Facebook mo. Nay, 형 가방 어딨어? 이게 May, tayo mo. Boy, Patre, bye-bye ka na eh. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Yung name, bye-bye. bye. Thank you. Next time again. Thank you.